Nunot sa pagsaulog sa ika-100 nga tuig sa Kapitolyo, nagbutang og historical marker ang National Historical Commission of the Philippines dinhi aron mapaambit sa katawhan ang historical value sa maong edipisyo. Puso po naming inahahandog ang panandang pangkasaysayan para sa makasaysayang gusaling ito upang patuloy na maprotektahan at mapangalagaan ang pamanang istrukturang hindi mapapalitan. Nilagda sabang NHCP ug ang kagamhanang probinsyal sa Negros Oriental ug usa ka Memorandum of Agreement alang sa pag-maintain sa historical marker. Ingrande ang nahitabong pagsaulog sa centennial anniversary sa Kapitolyo na gipanguluhan ni Governor Manuel Chaco sa Garbaria. Adunay air show apil ang pagpaulan og confetti, cultural dances, pyro-musical concert ug naghalad sab og kanta ang pop diva na si Kule Desma. Nitambong sab sa maong kalihukan sina Senador Amy Marcos, Risa Hontiveros, Lito Lapid, Francis Tolentino, Jinggoy Estrada ug Mark Villar. Garbo kaayo ninyo nga dunamoy Kapitolyo nagtindog sa sulod sa usa ka gatos ka tuig. Built in 1924, 13 years ahead of the Cebu Capitol building, symbolizing democracy, the rule of the people. Matod ni Governor sa Garbaria, simbolo pod ang Kapitolyo sa mga paningkamot sa kagamhanan na mapalambo ang kinabuhi sa mga Neg-Orense. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MBCB.